Kuen ako ang pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilat, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wanay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon sa nagkadaiyang mga huna-huna bahin sa tigmo ug tanghaga sa kinabuhi sa tao. Kaysa lumba ning kalibutana, dili man ang naguna ang mudaog, kundili kadtumang mulahutay. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kaya pa yung malagad sa kangin ng telephone pa Barely Morales with my partner kapag Ron Tayad. Bueno, asap kita ha? Always say a prayer. Bueno, so atampor karon na ito katagan ng pagtagan, no? Pinadakin ni Susak asawa na magtago lang sa ngan nga Maura. Tawgalan ko sa ngan nga Maura. Unya basta magkaduol ng adlaw sa mga minatay, daghan gid kaayog mga kabuang ning akong bana. Imbalmer man gud ni ses usa ka punerarya, mao nga kanang magdugid sa akong bana, manimahong formalin. Mura gud og bidako ang naong sa baho tingali na sa formalin. Ug way imbal sa mahon, mo drive sa siya porlon, mo deliver sa mga minatay. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Sugdon ka ning tanan sa nangulitaw pa ni nako si Porting. Una ming nagkita sa panahon kadto sa adlaw sa mga minatay. Ay, mao gini ang lubong sa kong tatay ay. Tag-asa taong king mga sagbot. Wala say lapida. Dagutan ko ning dana kong kandila. Uy, hala. Wala pa ko magdagpos puro. Asa ka kumudagkot ini? Niya man ko yung lighter. Uy, Nahibaw ko nangita kag kayo. Nagunit ka magkandila. mao bitaw. Dagutan ko unta ning dana kong kandila. Okay, dagutan na to. Ganit lang ha. You can borrow my fire. Sige na. Salamat ha nga nagdakag kayo. Sa nagdag kayo, sa pagtuon mo na ko sa til mo. Aw. By the way, imo ning lubong? Uy, si Baku uy. Ha? Lubong tao ni. Lubong dili ni akong lubong. Ngano patay na di ay ko. What I mean, imo ba ning parente? Ako ning tatay. Mo ba? Pero buhi pang imong nanay. Unang namatay si nanay. Inaipon na sila og kuan lungag. Ay, pun lang. Wala gyapon na sila magbuwag. Wa gyud taon. Kay mao may ilang panumpaan. Mao ilang panumpaan nga mag-inunungay sila hangtod sa kahangturan. Bitaw. Nga sa kasakit ug kalipay, hangtod nga ang kamatayon, magabuwag ka nato. Aron wag na sila, karon wag sila magbuwag. Bisag patay na, ipon lang gihapon sila. Tinuod gyud na. Mao nay hugot ka gugma, true love gina, gugma nga matawag na tog forever. Kung ikaw ang pasultihon, sir. Tako lang kog porting, ay lang sir, kay di man ko maestro. Porting na lang, porting for short. Mauring sad. Port for short. Mauring sad ko. Mauring. Maura. Nga, Tawag lang kog Mau. Mau. Ay lang Maura. Mura kag taga Afrika ana. Ha? Unsay taga-Afrika? Na may kanta sa Afrika nga, Papa Umaw, Papa Umaw, Mauring na lang. Sige, bahala ka, Oo. Port. Balik sa kung pangutana, Mauring, doon na ba gugma nga matawag og forever? Depende, og dunay forever. Doon naman say never mind. Diba? Mao ba? Iyo na, kining, mao na lang ba? Karong adlaw sa minatay, mubalik ka din sa materiyo. May mo balik, uy. Tingali ganig kuan, magbuntag mi anang adlawa. Magbuntag mo? Oo, ani may magkalag-kalag. Ang sabay kalag-kalag, oy. Wala kay may bawa ng kalag-kalag. Di na tinawag ka kalag, kay kalag-kalag man na, doble man. Og madoble di ay, di ay tinuod di ay. Dili, paras ko na ng truck, di gina truck. Kanang unggoy-unggoy, di gina tinuod nga unggoy. Kanang habal-habal.
Di sa dada tinuod. Ay, di sad. Wag na sila magkuan kay kay kuan duha man kahabal. Pero lahi port, uy, ang kalagkalag. Unsa man pasabutan ng imong giingon nga kalag-kalag? Mga pagkaon man na nga pangajian niya ihad sa mga kalag. Nya kinsa may mukaon na mga kalagsad, Mga buhi na. mga buhi. Amo ano niya kuha kay mo apil kog kaon sa kalag-kalag. Ah, sige, ani lang. Oo. Ilabi na og moadto kas Amos Bukid. Oo. Inigpauli nimo, magdadyo kag o sa baboy nga hilaw. Mo ba? Nga naman, mag-ihaw gani mo og adlaw sa minatay. Kanang adlaw sa Minatay Port. Oo. Mao na dakong pista sa amo as Bukid. Labaw pa nas pista lagi. Kanang tanan paingon sa kuan kanang pahinungod na tanan sa kalag. Lahi man sad sa amo mao kay sa adlaw sa minatay, magdisco man mi. Magparty, Halloween party, costume party, mag-costuming ang naong mga kalag, kanang kalabira ba? Kanang kondinado, Oo. kanang santilmo. Oh, kapirosa, white lady. Magbuntag yun na, inom, kaon, mga hubog na. Nga pagkaliwas na, doon nagikalag nga muburot ang tiyan. Unsay mo burot gud antiyan? Doon na ba yung mga kalag nga babae ba nga maturjakan sa kalag nga laki? Uy, Oh, kalain. suway ka ba? Nadili ko uy. Waligri man, enjoy lagi ka. Happy-happy gidi ay na. Mo na'y mahitabo kay birthday man sa mga kalag. Kung sa may mahitabo mag birthday ka, kaon magina, inom, music, sayaw, mag-wild. Mo na sa amo, Halloween party, ma-enjoy lagi ka. Ay, di lang ko uy. Anhira ko sa minteryo sa adlaw sa Minatay. Hay makaderon mag-abot mau. Ah, na ako sa bahay sa akong uyuan. Ah. Sige ha, unahan ta ka din sa sementeryo ha. Meron to akong, maabot to akong uyuan ba? Hmm. Sila may manunod og kanang kuan mo pasiga sa mga lubong. Ah. Ikaw unsa man, di ka pataod og suga sa imong lubong? Og magpataod lang ko kanang ano, mangitalo niya ko kanang kuan dinhi kining magkita lang gyapon ta dinhi karong adlaw minatay kay magpataod sa ko. Ah, sige, magkita lang ta. Basta di ta mga buta. Ay. Mao ni ang mga paghitabo sa miaging tuig sa adlaw sa mga Minatay. Hangtod nga nagdako gid ang among panagsuot ni Porting. Nakagusto sa ko ni Porting kay may pagka-joker man sad. Dahil gabi nga namisita ni nako, nagdahanig sista. Maayong gabi, Mora. Uy, Porting! Di makagikan, uy! Gikan ko sa namatian diha sa unahan. Nagdaka man lagi sista. Miduyog man ko silang kasubo, mga nagdakog sista. Likoy kabaw. Liko gyud Kanang kita Oo. gani kog lalis sa tagtungod. Ha, nakakita kag lalis? Oo. Ano man, uwa ka pa kan, Dili kay wa ko pakana, milimos ko. Unya, Gipangayuan ako resibo, wa maikatag, mao naglalis mi. ngano bang nangayo man sa kagresibo? Kaya ako mang paripanan sa pisina. Agay, unsa na ni bulhot ka ba? Bulhot! Sa kadugayan, mipadayagin si Porting sa iyang gibati diri nako. Wasad ko magmakuli sa pagdawat sa gugma ni Porting kay nakagusto man sad ko niya. Ug dahil higayon nga nadagi ko ni Porting sa baratuhong hotel, sa Last Hotel, kompetensya sa sugod. Uy, Porting, unsa man Huh? yung pita? Doi, lain ang Porting. Uy, alam mong gawas na din Kung siya manggawas nga, hubo naman hinuunta. Mag-ilis lang ko, uy. Wa na'y panahon mauring. Mao na ni miabot na. Ina ni Porting, imong sulti kay mga unlang ta. Di ala kita din Ay, lagi kahadlok, masawang po nimo. Bisan na. Kanya na lang unta tuman sa atong kasal. Naman ginay opening number, antisipo ba? Doi, Porting, lord. Uy, Porting. Mm. Ang imong kamot. Ngano man ring. Below the belt naman na. Og labaw sa tanan, doon na nabantayan sa baho sa lawas ni Porting. Murag baho sa tambal, isog kay baho. Porting, kanang ayaw o kalain ha. Ngano man mora, ha? Baho ka mang medisina? Ah? Murag, basta isog kaayo. Uy, imong cellphone oh? Yun na pa. Hello? Mao ba? Nanabas murgi? Uy, Okay, mo na ako. Wala gini ko magdugay. Okay, bye. Porting, unsa katong akong nabati? Unsay morgue?
Kuan mo, kining, Unsa ka tong murgi ha, Porting? kuan mo, sultihan talaga kas matuod. Mao nanimahok ng medisina, kuan mo ra. Nga na, Porting, ha? Doktor ka ba? Usa ko ka embalmer. Unsa? Unsay? Sa Imbalmer? Mao ra embalmer sa kapunerarya. Uy, mao ba? Oo. Imbalmer ka di ay? Mao di ay. Unsay mao di ay? Mao di ay nga murag ng hupong ng naong nimo. Tungod mao ris medisina. Uy, mao ba? Sige, manggawal ta dinhi kay nagpaabot na ko sa kuan emergency. Murag ko pa na aksidente ko no imbalsamar. Oh, ha? Discourage ka ba? Okay na lang. May nahitabo naman nato. Sige na lang. Okay, tara, let's go. Oh, Imbalmer. Ay. Dali, Mara. Usap na dapita, Porting. Punerarya ni Tilis Funeral Services. Okay. Sige. Lingko lang di ha. Mag-exulti yung alak ko sa manager. Kadaghang lungon. Ayaw, kadlo ka na mga lungon nga imong nakita. Masood bang kita tanan diha. Kung saan, mag-snack ka? Dili ko. Sige, pabuta lang ko. Sir. Kuan ba porting ba kanang Oo. niya kay kuan ay niya kay iba sa mahon. Iba sa maron nimo pero kuan magud. Sir, pero sir. Emergency kini. Oh, Nagsidente ni sa motor nga na-crash mo ni niya patay. patay. Ug ang ginahan ining maong batan-on tuwa sa Canada. Taliabot na. Unya, sir. Kuan kung gusto sa mga kuan yang mga anak nga dili makalitan ang ilang inahan. Oh. Kaya ang sakit ka ba sa masakit o kasi ang inahan ani. Makalitan niya mamatay sad. Duha na sila mamatay. Mao nga ang importante ini nga Sama, sir. gusto sa mga igsoon Oh. nga pag-abot sa ilang inahan gikan sa gawas. Oh. Kinahanglan nga makita sa inahan ang iyang anak nga mura lang natug ba. Murag natug. O kanang mura gyud ug nang wa mamatay ba. Murag natug, sir. Murag natug. Maghimo ka ba ana nga makita sa inahan sa namatay nga mura lang unatog ang iyang anak. Ha? Ano dili ba makalitan unsa man? Kay atakyon niya kasi makahimo ka ba ani porting? Suwayan na ako, sir. Suwayan na ako. Dili Suwayan ka ako. suwayan. Unsa ka? Dili ka suwayan. Muhatag yun. Kay muhatag sila og dako og makakomisyon na kag dako-dako sad pa na dating aporting. Okay, sir. Buhato na ko ang tanan. Hain karong minatay, sir. Tuas morgue. Okay, sir. Buhato na ko ang tanan. La. Unsa man, Maura, mo pauli lang una ka kay may imbal sa mahon pa ko. Ay, mutanaw lang ko, Porting. Mutanaw ka? Nya di ka ludanon. Dili, uy. Mutanaw lang ko sa imong trabaho. Sige, bulantaw lang ka ha. Kay kami rin may makasod sa morgue. Isuro ka ng medisina. Okay ra. Unya mo, wag ka ba ma-discourage nga nahibaw ka na sa akong trabaho nga usa ka embalmer? Nganong ma-discourage man ko? May nahitabo naman nato. Ay, lagabala ka. Pakas lang tagip ka. Kinahanglan gyud kay para nako di na ko isapayan usa ka ka-embalmer. Salamat, Maura. Once an embalmer, always an embalmer. Mayon. Igo lang kong milantaw kang Porting nga nagsugod na sa iyang trabaho isip usa ka embalmer ug nahuman gyud si Porting. Porting. Sir. Niya na igsoon sa namatay ha na magsusi sa iyang igsoon. Humana, sir. Mura lag na tog. Mao ba yamat ko. Kung anong ta, sir? Parang mahingpit gud nga mura lag na tog ang minatay. Di lang nato isod sa lungon. Oh, saan man lang di. Isakay lang na tugluyan, sir, ang minatay. Di lang ibutang sa lungon. Pagdita may musugot ang tagtungod ana. O, di ba, sir? Ibutang lang to sa kuna. Kuna ka na murag bata. Mm. Dihan lang sa lungon basta nga mura lang unatog siya. Okay na, sir. Parang ibal sa mari may igsoon, Brad. Mura lang natug minatay, Brad, oy. Salamat kay sir. Kay ugma, maabotas mami, gikan sa Canada. Wagi kulba, sir, eh. Ha, digid makisyak ang imong inahanat to, sir. Obida, sir. Maunay akong tuyo. Sir, kay weak ra ba kay tong heart si mami nako.
na triple bypass mga tao na siya. Ay, mo ba? Naoperahan siya sa heart. O di ko gusto nga makalitan si mami unya sa iyang makita. Uy. Kay pinangga kay na niya nga akong brad town. Kalma lang sir, kalma lang sir. Mura mo sa patay na nung tanawon sir. Kalma lang. Ayun na. Ni ana mang embalmer. Anay, kamo nalay pagsulti sir, ha? Oh, okay, salamat. Porting, dali na, Porting. Sir! Brad. Mao ni siya embalmer, ha? Mao ni nag-imbalsamar sa imong igsoon nga moral nagnatugid. Maayo ba ni mong pagkahimutang Di brad? alam mo, ha? Di alam mo. Oo, sir. Wa kay angay kabalakan, sir. Dili makalitan sa mami nimo. Basta, way mahitabo sa kong mami. Mm. Madawat niya. Kay tipan tagyo ka bay. Ah, Tipan tagyo ka. Salamat, sir. Kay kaslunon ra ba ko? Oh, ako'y angkon. Bayad simbahan. Tagaan ka tulo kay nasal. Gikan sa Ablings Litson. Oh. Ha? O sa Frinas Litson ba? Oo. O sa simbahan. O di ba adobo sa Bayarkal Itire. O lami kay na. Pare ako'y bayad na. Salamat, sir. Salamat, sir. Ugma moabot si Mami Lucrecia gikan sa Canada. Oo. Pabutol na to ha. Unya, Porting, kanus aman ang plano nga magpakasalta. Buwan na liwas na lang sadlaw sa mga minatay, kay moabot naman ang inahan sa minatay gika nga giimbalsamar. Muhatag gini sila og dako akong tip na ako kay mura malag natug ang minatay. Sige, mukuyog ko ni mo ha, og mas panirarya, Porting. Kay mo tanaw sag ko. Sa minatay ba nga murag natug lang? Aoy, dadon tagyo ka para makasaki ka sa mga panghitabo. Sige. Karon pa ko mga saksi og mga minatay. Minatay ba nga murag natug. Og bilib kay ko ni mo anak, Porting. Ako na gud ni. Pagkaugma na, naabot na si Madam Lucrecia, ang inahan sa namatay nga na-crash sa motor. Nagpaabot mi si Porting ug ang manager dito sa punerarya. Porting, nana sila. Nana sila. Kada na sir kay tuwasong ko sa Porting, na akong lagi kinunga. nga. Porting, ni. Lapto basilos lagi na. Oh, ako sa tuwasong imarkante Yawas sir. sa ninako, bakit? Oo. Maut ganang auto ha. Maut ganang nanaog sa auto sir no? Oo. Ano puti na kay buhok. Dagko kay kwintas. Pero sige. kadinas iro. Og guwang na. Giagak sa iyang anak. Si Chirika kayo. Dali, mami. Nara sila nag-inom og MR coffee, mami. Good morning, madam. Oh, good morning. Hay nang akong anak, si Sunny Boy. Diri, madam, welcome lang, welcome. Mutanaw ko sa akong anak. Miss na miss ko na si Sunny Boy. Where is my baby boy, my beloved son? Where is he? Sir. Ablihan na na to ang lungon, sir. Oo, Porting. Dali. Nara, ma'am, your beloved son, Sunny Boy, sa puting baybayon. Uy, ang akong anak, maayong pagkatug. Gipatong ang iyang bukton sa iyang agtang. Ug ni apay aso nga, nga katul sa iyang kilid. Para di makadulang lamok, ma'am. Nagsulob pagpadyama. Para pagkatugin naman, pajama. Para di pakas lamok, nag-andam na sa kog liniment, iya panyawan, ma'am, para paggid sa dinggi. Yun naman, unsa maning niya sa skilid, ma'am? Unsa maning niya sa Unsa skilid? man na, kana. Okay, ini, ma'am. Inuod. Arinula ni, ma'am. Madam, parang manghihinis sa ni boy. Dili kinala nga, wato pa siya. Di ay. Oh. Tulog na lang, baby, ha? Tulog na lang. Have a nice sleep. Bye-bye. Aloha. Mao ni ang kabuang ni Porting nga akong pamanhunon nga usa ka embalmer. Okay ra kaha ni? Wag tinuod makulaps ang tigwang inahan kay mura malag natug ang iyang anak. May man kayong pagkabad-ay sa bukton sa namatay diri sa iyang agtang. Okay ra kaha ni si Porting og may akong mabana. Tabangi ko ninyo, uy, unsa man og may pasultihon. Maura.
Si Maura. Maura. Kani mo ko yung bana, may kabuang sad ba, in Balmer. Nya di namatay nga pakita nga mura lang natug. Kay ang inahan dito as Canada mo uli, aron dili kuha kay natakir ba, no? Dili masyak. Ani abot kay pagtanaw siyang anak, mura lang natug kay nay 14 kili di arinola, magihi no minatay, ibutang kayo tanos doyan. Oh, diha na lang sa lungon. Oh, ang kamot giagbay sa kuan agtang, mura lang natog. Oh, Napay arinola. goodbye my beloved son. Napay arenula. Napay Arenola. Kaya mangihi. Nakatawa sa ko sa istorya sa ko amigo ba nga dito kuno lugar sa Manila doon ako maghaya dito og minatay panlitan hayaon karon. Ilang tuyoon ko naghaya og dugay aron daghan ko nung Amot. kita. Oh, Ah, amot. daghan mo. Limos. Hindi may lubong, di ba punong grapon? Ikaw man kuno mo pa-extend sila sa ilang ebalsimasyon. Ibalance pikas kalye at Ala Abi tay, no. salty. Panapi, pangwarta di ay. Mao'y sulti ini sa ako amigo si Aldrin Verdon nga naa sa istorya ikaw matay gali ka gikas bugo padung dito Santander ipalimusan ti ka. Negosyo man na. Negosyo. Pasok-pasok kasada. Paso-pasos ka sana Nagasisyon, inikabot nagasisyon. balik na sad inikabot pahantakan pabuang. Hala. Ibalance sa kalye. Hala kalain. Pangitsa si Siyom. Dahil kisa buto na, granit man. Ay sa bando na sa tayo paambit ban. Okay, pabit ke. Sa basahong Lucas, Kapitulo 11, 29 ngatos 32 giingon. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahona. Nagiskot mong kiniban og paghinulsol. Panahon sa atong kamatayon. Kini giingog babae sa Mao na unsa man na ba mao na Ang babae sa bagatan mo ng Reyna sa kalangitan. si Mama Mary siguro ne okay sa adlaw sa paghukom ang rayna sa bagatan mo bangon ug musudya sa mga tawo nining panahona. There is ubos mahitong mo paghinulsol katong si Hunas nga ipada dito mao sa na atong Ninibe. ebanghelyo rong adlaw ba? Last kuan gahapon. Sunday. No, natong Lunes. Oo. Asa na mabasa sa kuan? Lucas, Kapitulo 11, verse 29 to 32. Dili ka nang usa ka unsa na chapter di nga pulos kuan, kuyaw kanang ang dragon, pito ka kuan, ano unsa na? Pakuan ka ng Last na kuan sa Bible? Oo, katong Kuyaw kuan kayo? Revelation. Revelation. Sa Revelation nga kanang magbati ang babae niya, gaandam ang dragon nga kay tukbo ang bata, pero gisakmit ang bata sa mga angheles. Bahala. Magkabangga ang kuan, planeta. Oo, niya kanang dili na mo hayag ang adlaw. Apaningon to si Jesus sa kapanapos nga wala no ko mahibaw kanus. Nga ako nga amahan mo nahibaw. Di ay. Mo doon na kana Yawa, no? O kana bitaw ngo. Uy, hapit na tapos sa kalibutan na. Og ibasin mo sa Bible ang gingon ni Jesus ang ilanan kun dili na mo sidlak ang musiga ang adlaw ug ang mga bituon mga tagak. Mga tagak. O mo ni gingon ni Jesus. Doy. Pero gingon siya nga wala ko masayod kanus. Ang ako ro yung amahan mo nahibaw. Wala usay mo ingon nga tapos ang kalibutan na ikuan man na og basahin mo sa Bible di man na mao ingon ni Jesus lain may ingon nga yung mga dili na mo hayag ang adlaw ang mga bituon din na musika Sa tupa. mga tagak na magkabanggaay ang mga planeta Pidok na ang suga. yeah. Sa among 1 month of darkness gina. Kay usa ka buwan may bayad sa biko. Ay, Kader, doon Barok, salamat sa mga pulong ay mong gipadataw na mo dire. Thank you. Balik to sa Cinder, iyang pagkaimbalsama daw, taga-imbalsamar. Embalmer. Embalmer. Maayo man, kaya nakatampo man siya sa pag-abot sa inahan na ito namatay nga mato, paatakihon unta. Oo. Okay, pa-continue ni mo, sa adlaw niya sa paglubong, sa mga gimmick, po niyang buhaton. Aron di yun atakihon ang inahan. Kung doon na pa sila, ikapuno, aron di yun Selfie. aron di yun masakita ng inahan. Waki-waki. Adlaw niya sa paglubong ban, mas maayo. Maayo. Hala? Sige. Ana lang Maura no, sabtalan ng imong bana nga may kuan sad, may joker ba. Salamat tas magpagparang atong tulmanon. Kuna ko ang pas